Nailandig sa tambalanan sa Rural Health Unit Lungsod sa San Jose ang upat ka mga pasyente. Human kini maaksidente sa may Mahayakay Road, alas 9 pasado masubra mukulang antak na karong buntag. Ang mga pasyente na ilang sila Dominga Banuelos, 78 anyos, Patricia Sandora, 16 anyos, Noemi Franci, 19 anyos, nga residente sa Barangay Magsaysay Sakop sa Lungsod sa Dinagat. Samtang ang driver na ilhan nga Usaka Rulan Paler, taga Procono Rizal, Sakop sa Lungsod sa San Jose o Barangay Poblasyon. Sumalas na sayran og sa mga nagasaksi nga na aksidente mao motorsiklo sa Rihang kalit kinigilabngan sa usa ka laag ero samtang nagmaniobra sa nasuing karsada. Dali kining gidala sa mga dali kining gidala ngadto sa Rural Health Unit og dinhi na sayran nga ang usa sa mga pasahero si Dominga Barelos ang nakaangkon kini og dako-dako nga injury sa iyang abaga. Hilabi na nga matod pa sa mga mananambal nga dunay lisa ang abaga ni resulta sa makusog nga impact sa ilang pagkadisgrasya. Usa sa mga nakasaksi mao si LTO focal person Ismael Baratas nga nakasunod ni adtong mga tunguras sa naasoing aksidente. Sa pagkaroon, nakagawas na ang naasoy mga pasyente human sila gidapatan sa first aid medication sa mga tinugyanan sa Rural Health Unit. Samtang wala na magpakuha pa sa hangpanid ang mga biktima sa Newsline Patrol.